hawanan akong mangga kay ako ni padaro libo na kayo. Usa o man nga. Pero ba ni mahuman ang kaso ani napaka kurte. Pero ako rin gining hawanan kay nugod kayo yuta di magamit. Ako naman. Oh, Diyos, kahalibunan na. Tinighan sa kamanggahan. Libo na kayo. Pre. Oh. Iso na dire sa akong yuta, pre. Ako rin yuta nya. Kamu nagplano mo ngayong ilugon. Karon, di ba kay ba magang dili ni pasudlan? Pasudlan nga naman sud nga. Gikaso pa ni, wapay may mga nga ako makuha ni pohon. Pero wala ba kay no trespassing ka, pre? Kay di na mahimo, pre, kay amo ni yuta kamo nangangkon mo. Di ako ni padaro. Di mahimo na kay wala ba kay ati tulon mo, nana kay tutulo. Kan dugay pa kay ni hapit na ni mulusot sa korte ang kuan ani. Ikaw ba imo mo kung isud sa bulsa? Ay kay tagyan ni. Ako may tagya dali o kagibaw. Unsa nang taong ka, eh? Saan na binuang mo na yung mga style mo? Ayaw sudir balik. Kamusta to? Binuang mo na yung magibaw kang private ni. Karon. Adi, manimpyo ko dire ako ni padaro. Ya, di juga mo. Uli. Nag-ato ko sa munisipyo. Ya, di juga mo uli. Adi ko mahadlok ka ng bit-bit ni mga Carmelite. O, di ka mahad. Di ka madok ka. Dagan mo di eh. Isog. Kuyawan ako eh. Ginakakan ko sa Carmelite. Hindi na ba ito iyang yuta? Ako ni sumbong sa kong manghod nga killer. Daghan kitong karbas. Muadto ko dito. Oh, dong. At abi lang ang kontra. Kuya dong. Yawan ako dong. Sa pitsahan mo panawag daan. Di, naratol Usa ko. ka mga ri panawag daan. Naratol ko kay girakrakan ko Carmelite dito. Sa merak. Katong tag-iyas yuta nga. Di mo to iya. Kadang dikaso na toron ba? Ato yuta. Asin ka. Saan ka manggahan? Kamanggahan? Katabang ko na mo, dong. Girakrakan ko dong. Kanina ko kayo natong area. Oh. Gustong nay mo ilog anay. Oh, kadang ang tag mo, isog mo nga na to. Bagay ko Ay, karbas. dra. Sulong mo to. Dato ton. Ikaw na to. Nagtuo magmaangkon ng akong yuta. Mahurot na lang yung akong dugo. Unya mo mag-angkon sa akong yuta. Karambuang. Kaya, dong, karambuang na eh. Tuwasak punas mangga. Bog sa nina. Oo. Nagbaro, muna siya. Ya tira. Ribit gitu Carmelite. Dada pag armas. Ikay tira na dong. Kay gwanta ka ni ginubatay ron. Nag-as kasi tag-armas. Naasi si Armas.